Chief PNP Police General Nicolas Torre III adunay pagpasabot kalabot sa 5-minute response time sa kapulisan ato sa iyang labing unang command visit isip Chief PNP sa Police Regional Office 12 sa General Santos City. Samtang pagpatuman sa 3-minute response time sa Davao City, dili daw sigurado ang Chief PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagpahigayon og labing unang command visit si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III sa Police Regional Office Region 12 sa General Santos City adlawng Sabado. Tumong niini ang giingong talk to men kung asa giyatagan niini og higayon nga madungog ang issues ug concern sa mga pulis. Gipangunahan sab niini ang pag-abli sa mga bag-ong pasilidad sa moong headquarter. Atol sa aktibidad, gipasabot sa PNP Chief kalabot sa 5-minute response time sa kapulisan nga kabahin sa iyang programa nga Quick Response alang sa pagsilbi sa katawhan. Iyang giklaro nga dunay exemption niini. Ang 5 minutes response gina-expect ko sa mga lugar nga build up, okay, city centers nga maabot sa aton nga mga patrol cars in 5 minutes. Because patrol cars can run around 3-4 kilometers in 5 minutes. Diba? Normally. Apan, gibutiyag ni PNP Chief General Torre III nga dili siya makasigurado nga mapatuman kini sa Davao City. Davao City, we cannot assure that because the mayor there is a little bit has other ideas regarding the 3 minutes response. So, but on the other areas of Davao Province, Davao Oriental, Davao de Oro, Sadigos especially, they are all very supportive to this 5 minutes response. Gidugang ni PNP Chief Torre nga wala pa kini nadawat nga komento kalabot sa pagbutang niini kang Police Colonel Manan Muarip isip bag-ong acting City Director sa Davao City Police. Is there reaction from the city mayor? Because kung wala naman, wala pa naman formal memorandum sa amon nga he is protesting the appointment of Colonel Manan Muarip. Pero kung okay naman sila, magkita sila, di okay. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.